channel. Karon guys, ani ang isda ngayon ang kuha ni Nanong sila. Karon gabi na ron guys. Dire. Ano ilang kuha na no. May butbot. Kani butbot ni sila guys karon. May butbot. Bat. Napikanasan. Ito ni guys ang dakuan na rin. Cek guys, nato bantul. Bantul mo nila nga isda. Bantul kani. Naapoy kining pikas. Pikas na pagpad. Nang dapat ko ang ito. Para ba nakagalngal? Nang dapat ito ko ang guys. Ini. Saka pasang. Tikit-tikit guys. Daghan sila kuha oh. Uy, bata. Tapi kuan. Inasan. Kuan ni kan. Ini kan? Doon na sila kabuk nagtapad ganina at yung partner pares mo na sila dyan. Nagtapad din na sila. Kaya yung mga wala yung aninikan magtapad madagad na. Nagtapad na sila? Kasi guyab na sila. Kani may badji. Badji gari, badji rin. Kani laki. Nagmi ra ba na sila unod. Hindi may dahil lagi ang badji kay man. Yeah, wano magpugipog kada gabi na. Ang dagay na ustan nato, dagay. Ansa? Aninikan lang. Mama, kada gabi day no? Kada gabi day guys mano. Hala daghan di day mo kasudang guys. Ah? Para ganyan ay man ako adi yan. Lagi na may kaadyo. Kumpara kamot o kan kamot. Gini. Ano sila guys, lamig ra ni mana itawag bot sa dagat. Nagutlot na sila manuto na. Parang librihan na sila sa ana oy. Pero gabi Darwin ba mano, no? Kada gabi mo no. Kaning mata ma. Ang mo hindi mas Ginoo kalena. Bitaw. Lala, gawas na. Parang galing Ginoo sa mga Ginoo. Gawas lang labot. She's got herself another plan. Thinking being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. Sabat. Mau makan ba ng bata mo? And there's no shame in falling. Di adik mano. Man, lingaw kung kadyo. Ano ba nito? Nala, ang naghanap tijin lang. Oh no. Wala. Laang mabaw. Laang mabaw. Maboro mo. Pero ato ni Islam ng iban ko. Adlek. Di. Di. Di, hindi lingaw lagi ato. Ipanghin ng isda. It's so easy when you think you're winning. Pata. She's got Lagi pata. another plan. May pata ni. Clever like some kind of modern man, but Josie has the upper hand. Pata. You may think you're being clever like a modern. At, na-shrimp day. Nagkos mo pag shrimp day. Shrimp. Sabi? Shrimp. Batang. Nagkos mo pag shrimp Batang day. itong shrimp. Oh, nice shrimp guys. Wow. Ngayon mo ni naka-disadvantage siya kuan ma. Tagukan nga bat na. Magtagok-tagok. Oh no. Tagok guys. Mo ni Pero siya lamig na tagukan siya. nga bat kay na. No, guys, kasayan guys. Guys. Ano yung saguk-suk? Saguk. Usok. Usok. Ang tawag mo nagsaguk-suk. Kay na ay sungay.
Kanakalain na. Hindi man mahurot sa dagat. Bisan pag kadadlo ang mga tao minhas. Hindi man mahurot ang isang ginason, mga bat. Iyaw, ano? Dako kay 75 sa kamera kay water. Hindi ka dyan bat. Uy, atyaw! Wala ito ko ano. Humok yan. Ang kabang. Maro to guys. O, tiya po ng isda. Ha? Isa. Naging mga isda na. Mga isda na ba yan? Wow, lami ang inunan. Mga pata na, daghay pata na. Kaya may ginakilaw ng pata. Ano ko da? Uy, ginoo ko. Oh my God. Hallelujah. Bantay. Ginoo ko ito guys. Ito ako ngayon. Napa. Sabi bantal. Cara pa ito ko anak. Ang librihan sa sibo anak mo. Salamat ginoo mo. Wali siya ang bantol. Wali siya guys. Anong kalas? Anak mo? Latin. Sabi bantal tidak. Dijaran yung isda kinakilir. Ada sirik-sirik dah. Ay, Ay, ginoo ko paghinay. mana kinumay ka Muna kilir nga isda guys kinalahan. Kana na. Ay, napay suko. Mana makadisi ni pukot. Kana? Mudan niyo. Hey! Ano kaya dako nga bantol? Pero pa isda na. Yan ay dako nga bantol. Hindi kuha sa ganun gamay dyan. Habis pa pa eh. Parang kakliwat mga kapangan. Pangan naman. Ano? Basa. Pan. Apa? Ito na. Kanang isda oh. Sabay kasag. Ano gana? Libre, inunan na lang ni ba? Joy saya lain ano ni kuan man may prituh ni. Kanang mulmul, prituhan ko na guys. Apa nga ni? Ano pa? Kuan shell. Ang mauna to guys. Kaya salamat upalihog sa pag-subscribe sa akong channel. Malamang malanon. And like and share. Yang salamat and God bless. Umani si Erwin. Erwin. Mga ito. Bata na guys.